Hi guys, good morning. So ngayon guys ay magkauntag suman. Kagabi, wala mo ko nagkaon gabi guys. Ito ko nagkaon gabi. Ako nagkaon gabi. Ang tempo karon guys, diri sa mua nagbuntag ang ulan tapos muli ang tempo. Wala siya nag-duty kay i-rain out Japon basta inani ang tempo. Si Rilona pod wala ni eskwela. Si Nini pod wala ni eskwela. Tay kay na naman may pildo na yun. Rain out na sila guys nya wala din diha. Kuan muna nakaparat basta mag-uwan kay i-rain out na sila. So mga kagsuman guys. Sayang ang panggasolina kung mag-jutiha ka niya ipauli ra. Nang ang suspended lang klase. Wala klaseng hungog. Ang kasayan wala. Ay. Ang kasayan dahil Wala ka dugog ang mayor ng Galigaya. dahil ang kasayan dili siya magpanog suspended diha dawon. Ada pa ba? Ha? Musimida. Ha? Buwan na. Ipabaha pa man na ayan niya suspended. Nagbuwan na dito? Bright day ng kanila. Kumadyo titig-titig kapon kayo. Yan naman. Lamig yung suman guys. Buyag. Naawat ay nagatulog liga din tayo. Ibutangan ni mama magkuan nagwa din. Basta kung nagkakulaan ko sa intro. Tay awag ay tayo nagatulog liga din tayo. Wala may bagyo. Wala bagyo ko. Paabot sa kanila yan na kuan, timpo. Good. Mo man kanila ya. Wala kami. Wala presyon o bagyo. Wala bagyo na kasunod sa Pilipinas kay tungod na hadok sa presyon. Ang presyon sa hadok sa bagyo mo nang wala sa bagyo o presyon. Mo ba? Ako lighter dito na tumubok pa sa una ba? Kawan kung lighter na hilo sa una. Ito. Ito. Oh, wala baha ang ko. Ayos ko lang. Oy, mungkin o di ako magaling tubig. Alam na siya nabutangan og vanilya May baha kay wala baha. or kuan saging. Sok hangin guys. Guys, good morning. Panguaan ako ni Alan og mga herbal kay mag-ilis na pud og herbal guys kay lain na lami. Nagduha ra ka adlaw akong herbal. Ako na pud ilisan. Wala ko balo kung unsa ni nga mga sagbot. Pero kani bayabas ni. Ambot na nang ni bayabas ni Alan. Kini abana pud ni siya. Pero ilan-lain din ako siya pagkuan guys. Kani itampo. Daw kani. Muning bila-bila. Para daw ni siya sa kuan. Gi-search ko man ni sa YouTube. Tambal gid na siya daw. Daw kani siya tawa-tawa.
Tawa-tawa daw ni guys. Ay, tawa-tawa daw ni. Tawa-tawa daw. Minus na. Minus na. Minus na uguan. Minus na uguan sa ni. Minus na siya. Kuan kay kahurot na hapit. Kahurot na hapit. Ay, goodness siya. Kanyan siya rin eh. Buka, kuan sa ni sa sagbot. Ako pa ning nagasaan guys kay hampi pa. Iwasan ako nung ninialam niya kay baka may pita. So kailangan nga itong hugasan siya maayo kaya walang pita-pita. Nga itong lagaon ka rin guys. Kaya muna akong ihinubig. Ini siyang hinubig na ako. Pag na ako diri, perminti ko makainom pero makalakaw ko kay di man ko pakadala. Usirilo na to ng hugas sa plato kay wa man sila klase. Ito siya ng hugas siya dito guys. Na si Mimi mag cellphone si Mimi guys. Ipoyo lagi ng cellphone si Malula kay i-upload na. Ano naman upload? Na lagi upload. Pagpalit po ko atong kuan paragis na kapsul pero wala pa ko nakapalit guys. Pag-maintainer lang sa taraning herbal. Bisag unsan lang atong inuman guys kaya maulian ta. Guys, sabi pa maulian. Ini siya gihugasaan na siya ni Alan. Ini siya hugas. Kani ako ning isa-isahon kay ang pitahan at suksok. Wana manggod mo nang So na guys, tigi ko pa kainom sa mga ingani nga mga kuan. Okay. Bro, di na ako kadawat nga. Di kadawat sa ko ginawa ang mga herbal labi nagpait. Kato kaysa nga nabughat ko. Yeah. Buhi pa man yung nanay ni Alan. So diha pa ito nagpuyo. Ipon pa mising nanay ni Alan da sa una. Yeah. Ay dili may ipon ka ng dinhi ang balay niya diha sa diyang nanay. Silingan pa mi. Nabughat man ko. Gihatdan ko niya danig kimughat. Isagid katasa nga dako. Si Alan ipainom ni otik ko. Tapos inom na ko guys. Kahit magwantang kapait. Huwag ko nakabalo kung sa ito nga mga herbal nga iyang gipanghimo. Huwagin ako makaya ang kapait. Pero nakainom ko na ulian ba ako guys. Kato yung nangyayala dito may tambal. Na tambal nga tambalan. Herbal kita tuyo sa gara. Mang kasi kinabuhi. Niabot ko beto siya 86. Namatay. Ato na din siyang hugasan pag-ayo. Ay si Alan na daw ni magkuhan guys. Sira daw ni mag-atiman. Papa man siya. Tapa siya gilakaw. Kaning tawa-tawa. Ang nagkato ni iyang madrasta ni Alan. Kaya si Alan nakita ni. Nangitay po diyang madrasta. Please subscribe. Si Alan na dani ang magkuhan guys. Mag-atiman. Ngayon siya nga kuhan nilang. Kaya ako rin Please subscribe. Please subscribe. naghugas ni Rilo na guys. Ipatulo pa na dana. Yan na niya i-plaster. Nahugasan na po na ni Alan guys. Yan na ng lagaon. Dikan bosing utan. Guys, maniod to ta. Nasi Mother Dani guys.
Ready na itong paniod to guys. Mio, anak ka ni. Ito yung papanialan na to guys. Nagkaon. Ano yung papa de guys. Pila ka minute nito. Iya, ikaw. Daghan man to. Paniod to guys. Paniod to. Hindi ako mo. Wala nagkaon. Si Mimi wala nagkaon. Batay. Ginataan ni nga gabi guys. Then talbos ng kamuti. Ano? Nasi Mim? Pukoy na yan, pukoy. Pukoy yan. Tamis lagi ni. Mana ya? Na Mario dia. Nara. Bakpan. Ito yan. Aw. Tubig mo sa gabi ang sabaw. Kuno. Ini aja. Panyod to tagay. Ito ba tama? Di mo, tadi mo. Ito sa Cindy. Kuha guys, talbos sa kamote o talong gabi. Hindi ka sa kulo doon na. Nagbo ko din panood to guys. Kuha ni madali yung cellphone. Ano mo daroy karon? Tabang eh. Ko na magtawo. Hmm? Ako nagtawo. Well, tanong ito kay pinagdaw. Gusto kay ilje tabang tanong. Ha? Ilje. Uga may dito? Gusto ka talaga pinangsing na? Sekundarya. Ikaw ko rin eh? Ito rin may punta tayo. Hmm? Kati saya. Ikaw ko rin eh? Harap ni Kwan? Ay, nagdiri. Ikaw ko ba? Kisa si. Ay lang amo mong na. Atong tagatasayan. Ito, wala na may labot sila tuto na na. Nagundang na sila tuto. Na anak mo ito pinangsing. Kakamigin. Mula pinangsing sa na. Mula nag-abang siluta. Awas ito ko. Nag-abang siluta. Katoy la agalon may nag-abang. Ano lugar tayong da? Pero, Oh, ito sa kwarto siguro. May! May udot sa kabuti niyo. Ano dyan, balik na? Nako siya. Ha? Nandiyan, balik. Oy, kore. Patay. Dunggang na video boy. Likas ko eh. Hmm? Dunggang na video likas ka. Kapan ka ganda ng limita. Hindi na kakasunod sa Facebook. Likas mo ka. Vlog. Naliinta na. Anya, saan ka na? Baka na, terus punya. Terus tanga na yun. Bukari ko na lang. Iya. Ha?
Siyempre, utang nga. Ay, wala na day. Balik ka pa. Pila na ba itong gabi na? Unong nakabuo. Napa? Wala na. Maharap na gina ako. Bigla na. Wala na tayo nasudan guys. Gabi. Yung bunod. Yun ang buhay bukay ba? Ito. Wala man. Yaman ko. Ni aman ko din eh. Mungkin ba? Nahina, wala, wag man. Nag-uwan. Hinay raman. Nga, naman ko nimitin ito tikni. Kuan. Mimi? Hmm? Stress. Stress pa yan, Mimi. Minsan na para na bakasyon. Project. Project na. Kaya na meetingan. Kamu kay Good morning guys. Ang ulan, nagbuntag ang ulan. Murag na unsa man eh. Sa naman yung ulan taon. Oy, di naman taon nagundang. Wala naman ni plano nga magundang ang ulan. Disturbo man yung ulanan sa panarbaho ang mga estudyante. Kaya lang ang nasa ubos kay pag maghayag, makakuan man sila. Makakuan na din eh. Pag inani ang timpo, mag-inani gini siya maghapon. Parehas kagahapon, pakita lang kadyot. Kalindahaw na pod. Isa man relo na. Renor Shine. Nakailis na si Relona guys. Si Alan namahaw pa. Pang ulan, pwede ka kusog. Kaya ba kayo plano daning duha? Gabi igid pwede ka kusog. Basta kaya hugna-hugna ang ulan gabi eh. Kusog ka sa tanan. Bundak. Pagkataod, hunong nasad. Nagbuntag din siya guys. Ngayon ang panahon karon ninyo guys. Update sa atong panahon karon. Grabe ka kusog sa ulan. Itlog lang sila na mahal sila guys. Lagi na siya guys kay pagka inigud to mag-init gahapon, nag-init gahapon sa ubos. Diyan ako gano'n at Daw yamangin ang payong lang ha. Si Alan na sharing coat. Si Rilo na to si babaw na gulat. Iparingkot na lang to. Sa ulan guys. Si Relona gaya tumuloy. Kuha na si Alan o si Relona guys. Nagsimulong sila sa ulan. Pero si Relona natoy payong. Grabe ka ulan. Balik dito sila at mabasa ko sila. Naitrabaho nila ni Alan gapon pero half dira.
pagkahapon nag-rain out sila. Tama ra sa kuan. Kaya nag-init man gud pag naghayag man gud pag bunta kuan. Mga alas 8 naghayag. Karon mong sayok yung ulan. Bundak-bundak yun ang ulan. Yan na sila.